Hello grade 2, ako si Teacher Ava, inyong maestra karong adlaw. Palihog tindog og apil tanan sa atong pag-ampo. Iyuko nato ang atong ulo, ipikit nato ang atong mga mata ug mag-ampo kita. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Maayong buntag, grade 2! Kamusta? Ako malipayon nga nakaibaw nga excited na mo sa atong leksyon karong adlaw. Another day, another fun, and another learning. Karon, sigiruha nga tulid pagka-arrange inyong mga lingkuranan. Kung na'y basura nga inyong makita sa kilid-kilid, palihog kuha o ilabay sa basurahan. Alam niya itong dili maayo makadungog o hanap-hanap ang mata, pwede ka mo magbalhin dinhi sa atong atubangan. Kung nahilona na mo, pwede na ka mo molingkod mga bata. Karon, susihon na to ang inyong attendance o tanawon kinsa ang wala aniya karong adlaw. Vivian? Present. Prince? Present. Very good. Nika? Very good. Ella? Very good. Wow! Maayo kaayo mga bata nga kumplito man kamutanan karon. Andam na ba kamutanan? Busa, sugdan na nato ang mga lagda sa klasihan. Mga lagda sa klasihan. Una, pamati sa inyong maestra. Kaduha, respetuha ang inyong maestra ug inyong mga classmate. Katulo, dili magsigig, babad, long. Sa miyaging meeting, naghisgot kita bahin sa hustong paggamit sa mga tanda sa pagsulat. Kinsay makahatag og mga tanda sa pagsulat? Vivian? Tuldok tama. Nika? Koma tama. Prince? Pangutan tama. So, kay sakto man mo tanan, let's have good job applause. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Good job, good job, good job. Ang mga tanda sa pagsulat, importante kaayo ang masabtan nato ang atong gisulat. Sama sa tuldok. Higamit kini sa katapusan sa usa ka pahayag. Koma. Higamit kini aron magpagbulag-bulag sa mga pulong o mga hugpong sa mga pulong. Panalitan. Nakakaon ko og prutas, utanon og karne. Pangutana. Higamit kini sa katapusan sa usa ka pangutana. Sama niini nga pangutana ni teacher. Andam na ba mo kamo sa atong leksyon karon? Adto. Kung andam na, palihog tan-aw, paminaw, karon kina ipakita si Teacher Ava. Follow me. Follow me. Hippie yippee, let's go. Walk, walk, let's walk. Hippie yippee, let's go. Stomp, stomp, let's stomp. Hippie yippee, let's go. Waddle, waddle, let's waddle. Hippie yippee, let's go. Run, run, let's run. Woo! Come on! Follow me. Follow me. Hippie yippee, let's go. Jump, jump, let's jump. Hippie yippee, let's go. Hop, hop, let's hop. Hippie yippee, let's go. Dance, dance, let's dance. Hippie yippee, let's go. Clap, clap, let's clap. Unsa ang mga pulihok nga naa sa maong kanta? Walk, lakaw, stomp, tapak, waddle, lantang, run, dagan, jump or hop, lukso or ambak, dance, sayaw, clap, pakpak. So, obserbahi kung unsang gibuhat sa bata nga nasa hulagway karon sa inyong atubangan. Unang pangutana, nakasabot ba kamo kung unsay gibuhat sa bata? Batang babae? Siya kay galuto. Kung unsa kayang giluto? Galuto siya o
fried egg. Kabalo, ba mo maprito og itlog? Dili pa. So puhon makahibaw ra mo. So kibaw ba mo sa mga lagda? Unsa pagprito sa mga itlog? Unya makahibaw ra mo. Sa katapusan sa leksyon, ang nimo mahimo ang musunod. Una, makaila ug magamit ang mga pulong nga nagpahayag og lihok. Mga panghulagway sa lihok o verbs. Kaduha, makapahayag sa mga panghitabo gamit ang mga pulong nga nagpahayag og lihok o panglihok ug mga pulong nga ordinal like una, ikaduha, ikatulo ug uban pa. Pangkatulo, makaorganisar sa mga panghitabo sa husto nga hanay gamit ang mga hulagway ug mga instruksyon. Kaupat, makahimo og mubo nga suginanon gamit ang mga pulong nga nagpahayag og lihok ug mga pulong nga ordinal. Unsa maning panglihok? Ang panglihok mao kini ang mga pulong nga nagpahayag og action. Kung sa English pa, verbs. Halimbawa, nagkanta, nagsayaw. Ang pulong nga nagkanta o nagsayaw, mga pulong na sila nga gapahayag og action na ay lihok. So, unsa to'y tawag nitong mga pulong nga gapahayag og action? Panglihok sa Bisaya, ug sa English, verbs. Sunod atong hulagway, ang inahan ug anak nagluto ug mga batang nagbasa. Nagluto, nagbasa. Mga pulong na sila nga gapahayag og action, nagpakita og action. Ang tawag nato sa ilaha panglihok sa Binisaya ug sa English pa, verbs. So badlisi ang panglihok sa pahayag. Mao kini atong mga pahayag. Una, matulog ako unya og sayo. Asa ka diha ang panglihok? Asa dinha katong naay action sige daw. Badlisi nga to sa hangin. Matulog ako unya og sayo. Sige ang matulog. Matulog diha ang panglihok. Sunod na tong pahayag. Naglimpyo akong mama sa kusina. Asa man ang panglihok ana? Mao ang naglimpyo. Tungod kay nagpahayag ni siya og action. So, panglihok, naglimpyo. Panglihok pa sa English, verbs. Sunod na tong pahayag, ang mga bata kay ning pakpak. Asa man dapita ang panglihok, ana? Mao ang ning pakpak. Ning pakpak ang panglihok tungod kay gapahayag og action. Sa atong pagstorya o paghatag o pamaagi, sa pagsugo o pagtudlo kung unsay buhaton, magamit nato ang mga pulong nga panglihok ug pulong nga ordinal sama sa una, ikaduha, ikatulo, sunod uban pa. Pananglitan. Sa pagluto og pritong itlog, una, andamang kawali o ibutang sa kalan. Kaduha, idugang ang gamay nga oil o painiton. Katulo, kung init ng oil, buak ang itlog o ibutang sa kawali. Kaupat, prituhon ang itlog sumala sa imuhang gusto. Sunod, kuha ang pritong itlog gamit ang spatula o ibutang sa plato. Katapusan, amdam na hininga, on. Lain nga, halimbawa, karon atong huna-hunaon ang mga hulagway kung unsa ang unang nahitabo ato kining i-arrange. Atong huna-hunaon nga ang pangalan sa bata kay Kent. Unang nahitabo, gisuot ni Kent ang iyahang butas. Pangkaduha, gisradaan niya ang iyang raincoat. Pangkatulo, gitarong ni Kent iyang hoodie ug gidala niya iyang payong. Pangupat, nigawa si Kent bisag uwan. So daghan kay mga panghitabo nga atong gibuhat adlaw-adlaw nga maggamit kita og mga pulong nga panglihok o pulong nga ordinal. Sama sa mga mosunod. Una, paghugas og mga plato. Kaduha, paglaba sa atong mga sinina. Pangtulo, panglimpyo sa atong balay o pangupat ang atong pagkaligo kada adlaw. So tanan natong lihok ung lihok. Nasabtan ba ninyo ang atong gistoryahan? Aduna ba'y mga pangutana?
Kaya kung wala man, proceed na ta. Again, ang mga pulo nga nagpakita og lihok gitawag nato nga mga panghulagway sa lihok o ponglihok. Kung mag-istorya kita bahin sa mga buhaton o mga sugo, magamit nato ang mga pulo nga ordinal sama sa una, ikaduha, ikatlo ug uban pa. Napakita kini sa pagkasunod-sunod sa mga buhaton o mga nahitabo. Angay usab nato kini hatagan og importansya aron maayo ug dili kita magkaproblema sa atong mga gibuhat. Kaya nakasabot naman mo, hatagan mo na og duha ka mga buluhaton. Unang buluhaton. Base sa mga hulagway, ibutang ang angay nga numero like 1, 2, 3, 4 base sa sunod-sunod nga mga panghitabo. Ang ikaduhang buluhaton. Kumplituha ang sunod-sunod nga mga panghitabo sa pagbiyahe paingon sa Bohol. Pilia ang hustong tubag sa kahon. Isuwat ang imong tubag sa imong activity sheet. Mao kini ang mga pilianan. Misakay, pag-abot, naglakaw, nagtan-aw o namalit. Time's up! Palihog ug pasa sa inyong mga papel. Karon atong ansiran ang inyong mga buluhaton. Tan-awon nato kung sakto bagyod kamo. Sa unang hulagway, mao kini ang saktong pagsunod-sunod sa mga nahitabo. Sa ikadong hulagway, mao kini ang saktong pagsunod-sunod sa mga nahitabo. Sa buluhatong pangkaduha, mao kini ang kumpletong storya. Si Maria ug iyang pamilya misakay og barko paingon sa Bohol. Pag-abot nila sa pantalan, naglakaw sila paingon sa ilang hotel. Pagkahuman, namalit sila og mga pagkaon sa merkado. Sa gabi, nagtan-aw silang mga bituon sa langit. Nindot kaayo ang ilang pagbiyahe. Mga pangutana, unsa ang unang gibuhat ni Maria ug iyang pamilya? Sumisakay og barko padong Bohol. Asa sila milakaw pag-abot sa pantalan? So padong sa ilang hotel. Unsay ilang gipalit sa merkado? So ilang gipalit sa merkado ang mga pagkaon. Unsay ilang gibuhat sa gabi? Nagtan-aw sila sa mga bituon sa langit. Unsang 5 ka punglihok nga atong makita sa storya? Mao kini ang misakay, pag-abot, naglakaw, namalit og nagtan-aw. Congratulations mga bata! Kay nakasabot jud mo sa inyong leksyon karong adlaw. Walay na 0. So for today's assignment, ispasa ni sunod natong kita. Maghihimo og kompleto nga pagsaysay base sa hulagway nga inyong nakita. Ihatag ang mga lakha nga direksyon ug linyahe ang matag pulo nga nagpahayag sa lihok nga makita sa teksto. Any questions or naaba mo'y mga pangutana nga wala nasabtan bahin sa assignment? Kung wala, halihog kog tindog kay manguli na ta. Let's pray. In the name of the Father, the Son, and of the Spirit. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, ever shall, the world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, and of the Spirit. Amen.